What he did was he tried it twice. He mixed water and kanang masters, kanang equivalent sa Eskinol bitaw sa mga babae. And the second day, he also tried water and surf powder. Iyan ang mix gisago lagi, gikutaw lang niya, and then giyang giinom because he was very thirsty for alcohol. Okay, so mga kapaglaom, among gi-welcome ang tanan sa atong programa karong gabi una. Kung naaba mo sa nagalantaw sa Facebook or sa YouTube o asa mo nga dapit no diri sa kalibutan nga lugar, kung asa mo karong takna hinaot nga naa mo sa kapiskay sa panglawas og happy no while serving and waiting for our Lord. Og daghan gyud tang pang-greet no, kabalo ko nga naa mo diha, especially for Ma'am Linda Bana, si Ate Drum, no, Ate Remy, ug kauban nato silang Ate Jane Sumikad, atong mga kaisuunan nga kanunay nagasubaybay sa ato ang programa sa Heal Thy Lifestyle. And tonight we have a special guest, no, nagsugod na siya og lecture. Actually ikaduha na nato ni siya nga gi-invite no last July, I think ang first niya nga pag guest diri sa ato ang programa, and tonight we are so blessed to have him again. So before anything else, we will see this video. Our speaker loves the idea of becoming a public servant without perks, fame, and anything in return. He is an accredited rehab practitioner and mental health advocate, coordinator of national TV program and HIV accredited counselor in his workplace. Our amazing speaker is a product of Xavier University at Ateneo de Cagayan, and for him, learning is continuous and limitless. He had his Master's of Arts in Nursing, major in Psychiatric Nursing, and Doctor in Management, major in Advanced Healthcare Administration in Liceo de Cagayan University with excellence. And currently, he works at Treatment and Rehabilitation Center, a Department of Health retained hospital for the chemical dependence in Cagayan de Oro City, for 8 years and counting. He is also a part-time writer and a social media editor at Natural Awakenings, Twin Cities Magazine in Minnesota, United States. Our resource speaker of the hour is Dr. John D. Lawrence A. Peru. Yes, mga kapaglaom and ka-lifestyle, we are so happy and blessed to have again, no, Sir June D. Tarok, no? Yes. He has been here last July 11 and 13, and we are so blessed sa imuhang lecture during that time. So karon, we are so happy to have you again, and pwede nimo i-share natong na-share katong sa Tuesday nato nga episode para para masabtan sa ato ang mga kapaglaom, and then pwede po nimo you can say your greetings first. Okay, sure. Ang wifey nga naadere nga kanunay no, very supportive ang wifey. Yes. So once again, I would like to say hi and hello sa ako ang family, especially sa ako ang wife and sa ako ang sister. I'm sure nga katanaw yun sila karon kay message sila sa ako ano nga excited to sila to like see me again here, and also sa akong relatives and friends, and of course sa akong mga coworkers pod nga gawatch karon. Maayong gabi sa inyo ang tanan. And of course, no, from last Tuesday we made an overview kung unsay naa sa yes sir, nisaka na ka sa ato ang gina-celebrate karon ang ginatawag nga DAPC or Drug Abuse and Prevention Control Week. Basically mo ni siya ang higayon nga kita ga participar, ga make awareness para ang mga tao, ang mga kabataan, the community will be aware that the drug problem is still here. Dili lang sa Cagayan de Oro, dili lang sa Philippines, but all over the world. And it's important that we know that there are influences out there. There are things nga usahay lisod nato idili, no? So we need to make and understand that there's a need for us to make the right choices, Jude. Especially that let's say sa mga teenagers nato, no, mga curious pa kayo or gusto sila mabilong sa ilang friends or silang barkada, and of course to the
the adults nga daghan stress sa kinabuhi nga gaka-encounter, daghan trabaho nga gainaapas, daghan problema nga gasulod na from time to time. If kani sila dili ni sila mag-grasp or ma-cope, dira na dayon ang possibility nga basin mo ambak na hinuon sa drug addiction, especially if naanay mga existing influence, no, which is common kaayo sa uban nga na sipyat panagsa or na-impluwensyahan man jud sa mga sayop nga tao. So this time mupadayon ta sa ato ang lecture sa ato ang drug addiction problem in relation to the DAPC, no. So this time we'll take focus sa mga substances nga very common kaayo diri sa ato ang country, which is the Philippines. So number one, ang pinakasikat jud, especially sa mga kabatanunan, is what we call the marijuana. The marijuana is, kanang makita ninyo sa screen, no, kaning green nga tanom nga other term ani is 5 fingers, but dili jud na siya, it doesn't really follow nga 5 fingers siya, na uban 6, 7 or 9, but kaning marijuana is one of those substances nga dapat mutuon jud tag dili ani. The component nga maghatag og intoxication or the feeling of being high is what we call the THC or the tetrahydrocannabinol. Muna siya ang substance sa marijuana nga once inhaled, once musulod na siya sa ato ang lawas, sa ato ang brain, dira na dayon magsugod ang ato ang ginatawag nga addiction. For the medical side, there is this what we call the cannabidiol. Muna siya ang ideally maghahatag og relief, no, sa people nga naay mga disease or naay mga symptoms nga dili basta-basta kaayo. Unfortunately, the problem or the issue here is that it's difficult to separate the THC from the CBD. Muna siya ang issue jud. Munang at some point, bisan pag medical ang ato ang concern lugar, kay makapaayo saya or makapakalma or mahimong pain reliever, lisod siya mahitabo because lisod is separate ang THC and CBD. So in short Mama More, kuan jud ni siya, addictive jud ni siyang ginatawag nato nga marijuana jud. Common kayo ni siya sa mga high school students nga kana lagi na curious lang, feeling nila kanang need sila mabilong sa ilahang mga friends, and then here comes one day nga naay marijuana nga nisulod nga moingon na sila nga bay try ani bayo dili gini maka addict kuan lang sample lang ni lingaw lang good, and then ang nahitabo ni noon is nasugdan na hinon ang iyang addiction problem. Now, let's all take note that there are effects sa kanang ginatawag nato nga marijuana. Number one, ang ginatawag nato nga immediate effect ani is paspas jud ang ato ang heartbeat. Ang kasing-kasing nato medyo mupaspas jud siya for no reason, especially if first time pa nimo nga nagsulay aning drugs. And then there's also a decreased body coordination and balance, meaning posible nga dili na kay ka makalakaw og tarong or di na kay ka makatindog tungod kay nakatilaw ka aning marijuana. And usually pa jud ang nakasad pa jud ani Mama More is that ang common sa ani is kanang bitong during the drinking sessions. During the drinking sessions na maingon nga sulay ani, so nahubog na napadyoy marijuana, samot na dili na hinuon makatindog. And of course there's also the state wherein we feel like sige tagdamgo or ga-fantasize ta, like mga unreal state of mind nga kanang mura siya, the feeling of being high jud, unrealistic jud siya. And these effects usually go away like within 2 to 3 hours, but posible jud siya nga maglast og long, depende jud sa usa ka tawo. So as what I've explained from last Tuesday sa kaning tolerance, if taod-taod na ka nga nakatilaw, let's say for this case sa marijuana, right now posible nga ang the usual piece sa marijuana dili na the same ang effect nga ihatag sa imuha. So mangita na kag extra dugang, di ba, para lang
ma-feel nimo ang high nga feeling, ang very happy feeling. So mo depende sa tao ang dreamy effect, but it could go long up to like 3 hours, 4 hours, or 5 hours. Pare-pareha siya, Sir John, di sa kanang mga ano to, medications ato kanang sa over the counter, no? Or sa even sa antibiotic. Yes, no? that's Pagkadugay correct. nimong gamit ana mo dili na mo talab, murag That's kinahanglan na correct. pod higher ko ano po Yeah. higher level o In unsa nga fact, klase. there is sa Philippines no ang amoxicillin, for example, common kayo nga sayop ang pag-use like 3 days lang instead of 7 days Yeah, gamiton, oo. or ang uban pod ang capsule kay ilang abrihan ibutang sa Sa mud. which is that's very incorrect kay mo ganing gitawag siya capsule so that you'll take it Bitaw, orally. no? Oo, nalahi na noon ang dagan. So it's somewhat similar, but of course syempre, in terms of addiction, kabalutan nga kani siya, mas dili yun siya kay illegal yun siya ang ginatawag na to ng marijuana. Also, there's disorientation no, sa usa ka tawo nga nakatake og marijuana. There are also cases nga since kaning marijuana is a downer, ipaubos niya halos sa ang imong feeling. Temporary ra ang highness but mostly downer jud siya. There's a time nga makafeel ka og depression or very sleepy kayo imong feeling. So notice if you have a friend, ambot if nabamoy kaila nga nakatake og marijuana, nga they would say nga nakatake ko ang anay tabo kay lamig kay akong kaon, lamig kay akong tulog because of the effect sa marijuana. Sa plant jud mismo yung ana jud ang dagan sa iyaha. And other cases, immediate effects would also like bring you to like panic attacks. You would think nga kamatyunon ka out of no reason, and makafeel ka nga galisod ka ginhawa bisag okay ra unta imong respiratory rate, okay ra unta ang imong oxygen level, pero mayon ka nga galisod ginhawa, di ba? Kani sila kakita ni sila sa marijuana. The same goes with psychosis and hallucinations no panagsa, or perhaps siguro if masubraan pud sa marijuana, manggawas ni sila nga mga klase nga sakit. And let's take note nga common kaayo ning mga hallucinations sa mga substance users. Yeah. But if genetically speaking, if naa sa inyong linya nga naay mga psychosis, naay mga nangabuang sa inyong lolo, lola or parents, posible nga ma-trigger because of the substance. Na after 1 month nga wala na unta kay influence sa drugs, pero dira na yun kapanggawas nga nakay madunggan, na mo storya sa imuha, na nakay miyon na ka nga naay nakatago nga elephant sa cabinet. Diba? Or magdagan-dagan ka kay na daw nagukod sa imuha, pero imuha ra itong kaugalingon nga shadow. So yun, no? murag kuan na kaayo, murag butang na hinon siya nga organic na ang imuhang psychosis, na-trigger na hinoon because of marijuana. And also there's a high risk nga pwede ka ma-stroke. Aning sobra nga take sa mga substances. For this case, ang ato ang marijuana. There's also what we call a long-term effect sa kaning marijuana, no? Let's note nga sa marijuana, i-disrupt niya imuhang memory power. So ang imuhang brain cells mag-deteriorate ni sila. And in the long run, posibleng nga di mura na ka zombie, no? Oo. Or ingon tag mura na lang zombie or mura bag robot. Oo, like dili na jud ka makaila Dili na siguro gyud. sa imuhang or makaila ka din malimot ka, or in the long run jud siguro di na ka makaila. Posible jud kaayo ni sa marijuana. So sa inyong mga residents diha, Sir John Day, makita gyud na ninyo nga mga kuan. Makita nga kanang mga mo na ilang action, ilang ang effect. Yes, in fact, I'd like to share this no kay very interesting pud kaayo. Daghan na siya no name sa touch kay confidential yeah. one. So daghan na siya na-encounter nga mga drugs, daghan na siya na-encounter nga substances, but recently ang iyang na-encounter is alcohol, although marijuana nga to ang topic. But we were so amazed and kind of sad as well. Kay pagsulod niya sa iyang first 3 months, okay kaayo siya. Like able to walk, able to exercise, able to feed himself. But after 3 months, nakita nga nag-deteriorate ang iyahang lawas. Like he can't stand on his own, dili na siya maka properly walk, assistive na siya, iluhan na siya, murag ana na nga and nakurat mi ana nga situation. So deteriorate yun siya nga kuan na. Yeah, he's 46 years old by the way. Yeah, batanon pa yun. Bata pa. But during the CT scan, na-amaze kayo, May.
Kaysa CT scan, aside from the fact nga medyo na ay hubag lugar nga nakitaan siyang brain, we were able to point out nga ang iyang age is 46 but the brain that he had looked like it was at around 70 years old na. Oo. Ano ka na no, kuya kaayo. So grabe gyud ang epekto gyud sa kanang mga substances no sa brain. Oo. And all along, we thought ubos iyang potassium, but normal ra yung potassium. It's just the brain telling you nga, you're already old. Bisag Hala ka, bataon pa no? unta imong edad. So nato siya nga kinahanglan alalayan na nimo siya kay ang iyang brain 70 Old plus na. old Grabe na. na kay ka-old. Bastilan. This happens if we take for one marijuana. And also, since ang marijuana is gay na smoke man siya, no? Dara man magsugod ang influence yun. Kaya pwede man siya orally take man po, but usually it's really smoked sa marijuana. So, napunta yung mga cases nga magka-bronchitis, magka-pneumonia, maglisod-lisod na yung ginhawa because of marijuana. And of course, since it is smoking, basta mo note kitag smoking, dako yun ang chance or risk nga magka-cancer pod ang usa ka tao. Ana gyud. Oo. So na ang lisgoan ng marijuana. Gyud na ang mga And we've also noted and verbalized po ni sa mga residents to some of our residents nga naka-experience po aning marijuana nga this will definitely deform the sperms and also affect the menstrual cycle for women. Meaning maglisod yun og panganak, maglisod yun maglisod og buo og kuan tao na karon tungod kay affected na ang iyahang sperm and ang iyahang menstrual cycle sa usa ka bae. And definitely if may affected Yes, since sir. harmful substance maning ginatawag nato nga marijuana, posible jud kaayo nga ang outcome sa iyahang baby is naapoy problem dayon o naa jud siya defect either deformity sa lawas or na ay ginatawag nato nga delay sa iyang pangutok. Like 5 years old siya karon pero ang iyang inistoryahan kay 1 year old na posible kayo na siya and syempre it's kinda hard to deal with this kind of issues, no? Munang gina-strengthen or gina-highlight yun nato no nga the best way to do or deal with this is really to just prevent. Ano lang yun o gamit? Ay na lang jud og gamit, di ba? Oo, okay. Ang siguro ang challenge ani is as what I've said from the previous is even at the age of like during teenager ni mga days, dara ang mga first influence pwede mahitabo, di ba? Ang problem ang challenge yun siguro dira is unsaon sa parents pag monitor sa ilahang bata nga dili sila Dili sila ma-influensyahan ana. Or if not, unsaon sa adult og ingog di ko mo tilaw ana if in case nga naay influence pud nga moabot sa iya ha. Di ba? Ang lisod ana kung naalagi let's say mag inom-inom, mag-drinking session kana difficult jud kayo na siya i-handle. So muna siyang sa marijuana nato no. Other effects is sa marijuana is we would see people wearing sunglasses sa marijuana. Ambak na og shabu. Sa marijuana, no, we would see people wearing sunglasses because one of the highlight effects sa marijuana is magpulaha ang imuhang mata. So para di masapnan sa trabaho. Aron ignon lang ako. Palusot na lang ang gisore eyes daw. Pero kuha na dahil nakasuyop na. Nakasuyop na, nakatilaw na og marijuana. So kana siya prevent marijuana use jud especially at an early age, especially pud jud nga during high school days kani siya usually gaka-offer sa ato ang mga influence pa sa No wonder no si former President Duterte ihag yun ning jud Gi-reinforce. Yun nga kaning jud nga na gyud ning lagi awareness na ginahimo sa school. Yeah. That's true because in school di ta permente makakita sa ato ang mga bata, di ba? Wa ta kabaloon sa encounter. Labi na kanang high school na sila, padulong na sa college, wala na diha permi. Ang parents. Masubaybayan ba? Mao. Sa parents. Mao. So, crucial period na sa ilaha nga.
So ang mga parents pud kinahanglan magmatngon kay basig mura drama la imong anak no. Ya apil na di ay to. Oo. Mao man gud nga stage nga curious pud sila. Yeah. Yes, very true. And mo po na nga stage nga gusto sila mabilong sa ilahang friends. Mao jud. And ang ilahang friends ay ga-smoke man, so para mabilong ko, mo-smoke na lang po go. Nga na nga mga Peer situation. pressure. Oh, Yeah, tinuod jud na Ma'am Amor. which is hard. So, muna siyang sa marijuana, let's go with the second substance nga common kayo. No? Although there are, again, a lot of substances nga pwede ma-abuse, but this is the second most nga gina-abuse dito sa Philippines. Muna siya ang ginatawag na to nga shabu, or yung scientific name is methamphetamine. This is a very powerful, no, highly addictive stimulant nga mura ni siya tawas, tanawon, pero medyo baga-baga lang siguro kay crystallized man ni siya. And mura ni siya fragment sa glass, no? Nga nga ang common nga pag-use ani is kanang pag-smoke sa iyaha, gay na melt siya. So kaning sa inyo ang screen medyo social kayo ni siya tanawon, no, but here in the Philippines ang very common kayo nga gagamiton ani is kanang kutsara or foil. Kana sila muna siyang gabutangan nila din gay na burn lang dayon. So muna siya ang pinaka common diri sa Philippines. And right now we would like to really reinforce no nga dili jud siya maayo i-take. Although the feeling is very high, as what I've mentioned from last Tuesday's episode, the feeling is really high, very happy, but kung atong tan-awon jud ang components aning shabu, hadlo kayo, delikado jud kayo. Hala ka no. Oo, okay. Number one, ang isa sa mga component nga tumakitaan is ginatawag na to nga ephedrine. Muna siya ang medication, or it is a stimulant that is often used to prevent low blood pressure during anesthesia. So mga during operation gagamiton ni siya. And muna siya ang gagamiton during heart attacks, mga So seizures. naagi siya sa tambal pud nga gihalo no. Oo. Isa pud kay nag-compose ani nga. Oo. No, Kuan. naagi siya tambal ba, ephedrine. Oo, naatay tuluwin. Muna siya ang substance nga makita nato sa mga paint. Oo, karang pag-open pa nato sa paint, medyo sakit usay ang baho, di ba? Muna siya ang mga gahatag og color, gahatag og smell sa ato ang mga paints. Ginasagol ni siya sa ato ang substance. Kung na ba ibang tao, no, humutan sila anang paint. Oh. Kanang ang baho bitaw, kanang inig-open, humutan sila. True. Even siguro, kanang silak. Oh, kanang silak kanang po. silak. Grabe po kayo na makuan. even rugby gani. Oh, yeah, rugby. Wala ba ita medyo humot lagi to, pero Ang rugby gyud kasagaran makita nimo sa mga street children ba, makita nimo gakuan gyud sila no. Ito nilang cellophane, Makapalit naman gug ka, anywhere. Ibutang Yes. nila sa cellophane, ilang ginasimot makuan gyud ka ba. Oo. And take note nga for rugbies, compared to marijuana and shabu, short term lang ang effect ani. So a minute or two mawala na pud mo nang makanotice mo nga sige sila simhot. Kay dili continuous ang effect niya sa rugby. And we've also had patients no nga, or residents, kay residents mo namang tawag sa ila. We've also had residents who shared their experiences aning rugby nga they would stay in Marvilla. If familiar mo sa Marvilla nga dapit diri sa Cagayan de Oro, sa beach magtaw-tanaw sila, and then makita sila nga naa daw mermaid nga mugawas. Magpakita daw ang Ginoo sa ilaha, then usay pud Hallucination na to. Oo, din napod sila shared hallucination nga magyera-gyera sila, din ma-feel pud nila ang bullet lugar nga gitira-tira nila sa ilahang kaugalingon. Funny siya, but reality maka-apekto jud gihapon siya sa ato ang mga Siguro mga- no kay tungod kay wala sila food. Muna lang na ilahang antidote ba. Pwede. Sila kagutom, Pwede. silang kuan. Poverty is still an issue. Yeah. So additional no components sa shabu, we also have like battery acid. If familiar mo ana kaning mga battery acid, mga toxic waste na ni sila. So ibutang na nato sila sa tuwang lawas, medyo lisod pud kaayo. Drain cleaners, pwede kaayo ni siya nga makasunog sa ato ang
sa ato Manang ang plug pero sa ato ang tinae, sa ato ang stomach kung ato na siyang iimnon baya, di ba? Mao gyud. Makuan baya, masunog baya ang ato ang kuan Mag-asido. magka-ulcer na hinuon ta. Oo. Oo. In fact, we've also had a resident before na he had few experiences with shabu, no, but his experience this time was with alcohol nga murag grabe kayo iyang craving. What he did was he tried it twice. He mixed water and kanang masters, kanang equivalent sa Eskinol bitaw sa mga babae. And the second day he also tried water and surf powder. Hala. Iyan ang Ipang mix gisago lagi gikutaw lang niya and then giyang giinom because he was very thirsty for alcohol. Pasti na, no? Oh. And the effect is really the same as the dry cleaner or the drain cleaner nga ato ang na-mention for shabu nga asin jud kaayo siya sa Wala na ka ano to nabuslot ang iyang mga tinai. so far ato nga time way back in 2016 wala man hinuon but if daghan kaayo to posible jud nga posible makadaot jud. jud. Oo. Wala ka no. In fact, kung kita gay manglaba gani, di ba murag hapdos kaayo sa No, sakit kay sa kamot. unsa na lang ka kung ibutang nato sa Ibutang tuang tiyan. Diba? So, all in all, kung nag-ihara gid atong iyahang focus na gid or iyahang gusto lang ni ma-achieve ang katong high nga feeling. So, mo to gibuhat gid niya. So, grabe kung addicted na ka ana nga substance, no? Kuan na, kumbaga, in other words, distorted na imuhang decision making. Yeah, kana. Mao gyud. You can't say nga dili ni pwede. Ang kuha lang is uhaw kay ko. So, let me take that. And that's very unfortunate jud kung moabot na siya nga point. And also, no, we have like kaning acetone, kani makita na nato sa tuang mga panimalay, nga ginagamit for beautification sa tuang mga nails, pwede ni siya. Ato ang mga lithium batteries, similar sa battery acid. We also have the hydrochloric acid, which is also part of the drain cleaner. No, kaning ginalimpyo na to sa atong mga CR. Muriatic Muriatic acid na acid. gyud. Oh. Pampaputi sa atong CR. Oh, di ba pag mga mulimpyo ta sakit sa ilong. Kaayo. Unsa na lang ka kung ibutang sa lawas? Mao. Medyo di jud siya maayo. And of course, ang pinaka makakurat jud sa tuwa. Chloroform. Yes, kaning chloroform which is used for embalming kaning mga expired nato nga mga loved ones. Bastilan. Yes. So imagine kung ginagamit ni siya sa patay, mura ra gyapon og na padulong nimo imong kaugalingon nga mamatay kay gitik naman nimo. Imong kaugalingon, imo nang ready imong kaugalingon, no, nag-imbam na kasi kaugalingon. Sir John, murag na kung nabantayan ba no katong last time nag-discuss about sa smoking. Components sa kuan, sa cigarette ug kani, pag pare-pareha. Well, Unsa mga- sa ang different lang jud nila kaysa smoking, syempre manufactured naman siya no, Oo, kanang naka-form naman cigarettes siya lang na, daan. oo. Oo. And also pointing out dili lang sa cigarettes, also sa to ang mga e-cigs like the vape, the packs, the Juul. Kani sila ang difference lang jud is kani sila na sila component nga ginatawag nga nicotine. Ang nicotine muna siyang substance sa ani nga mga klase, category na mga substances nga mo puy maka-trigger sa tuang brain nga smoke ta taga-adlaw. Oh, so murag ang dito speakers ang more on Oh. nicotine jud siya. More of nicotine. And then ang naka-joker pa ang explanation no kay moingon din sila nga pampawala lang sa luod. No. Di ba? Ang Mo ubad ba po- nakasagaran na tumadunggan Kanang no? uban kay kanang para dili lamukon. Oo, or pampawala daw sa abog din. Ikaw kay murag unsa man na. But kana siya dula ra jud na sa tuang utok jud. Oh, yeah. Paging ana dili na siya kuan. Ang sa kaning sa shabu walay nicotine ani but the effect if maayo kay ka nga chemist nga maka-create ka aning shabu, ang effect jud niya is really high that you would really choose shabu instead of your family. Bastilan. Oo. Nga imbis nga sa una ga tarong pa ka og eskwela karon kay din aka mo eskwela. Sa una kay limpyo pa kay ka, gabi pa kay ka magbutag gel, tsada pa kay ka manamit karon hugaw na kay katanawon. Sa una ga-bless ka, ga-kiss ka sa imuhang parents, karon wala na. Wala na. Kay gusto na ka manumbag, gusto na ka mag-isog-isog.
So there is really a marked change in the behavior. True, true. And worst comes to worst pa jud ana, posible na mo, again, as what I mentioned previously, pwede na kamo engage og mga violence, like mga awat na ka for drugs, or worst Kaya wala ana, kay kwarta. Nga, kaya kay kwarta, especially if estudyante ka. Oo, estudyante ka. So, mo yun na ipadulngan. Oo. Ang worst pa jud ana, we've also had residents who made mention nga gibaligyan nila ilang lote. Ano, no? So sad. Ilahang ref, nga klaro kayo. Kung lingon na gyud nila sa ilang TV. panimalay, gipambaligya na mga butang, ang ana, asinan. And lisod jud kaayo if ma-distort na imuhang mga decision making. So naatay effects sa kaning ginatawag nato nga shabu, no? So there are what we call the severe changes nga maapektuhan ang imuhang emotion and also ang imuhang memory. So as what I've said, kaning drug addiction dili lang ni siya issue in terms of the health condition, kaya pwede man madamay imuhang kasing-kasing, imuhang brain, imuhang kidney. It also affects you holistically, no? Apil na dira imuhang approach sa imuhang family. Yes. Apil na dira ang imuhang thinking, apil na dira imuhang emotion. So in total connection jud ni sa imuhang approach in life, bag-o jud na siya. And mo ni siya ang reason pod nga kada bitaw na ay mga separation sa ato ang family, na ay mga away-away, because ikaw mismo dili na kanila masabtan. Imuhang thinking is really distorted that you won't agree na kung unsay angay, unsay logical, unsay dili. And it happens. And if you notice kanang nasa inyo ang mga screen, no? Lahi na gyud. Oo. Lahi na gyud, no? Mga weird na gyud kayo mga Oo. actions. Na may mga instances nga even our health professionals, na even doctors nga mga anak, no, may mong malulong sila ani nga mga kuan. Especially murag okay ra kaysa pwede na sila unsa ba na makapalit or Makaprescribe. no, ay mga instances nga anak murag dili na siguro na sa inyong salida lang, no. Unfortunately, Ma'am Joy, yes, na siya. Exist na siya. exist Oo. na. We've had cases, no name drops, kung kinsa na sila, but we've had cases, we've heard stories po sa mga doctors, sa mga professionals, even up to now, na ay mga gipa-report sa AMUA because naa sila sa health and medical field. So sad. But no, naa sila access sa ingana. And also sa mga kabatanunan, they would also reason out tungod kay gadula sila og Dota, gadula sila og kanang mga video games, online games, and they need to be awake overnight. So mo-take sila og kaning shabu for the sake lang nga makalahutay sa ilahang dula nila. And that is not good kung buot na tong huna-hunaon. So, just like the marijuana, no, we also have like the deadly effects of shabu sa ato ang brain. And number one is ang hallucination. As what I've said before, pwede nga matrigger ang hallucination nga imbes na substance-induced ang hallucination, mahimo na hinuon siyang organic, matinud-aran na hinuon, especially if nasa inyohang linya. So, pwede ka nga makita na kag mga diiw nato, makita na kag mga white lady, bisag wala ra jud unta, mag-think na ka nga gamhanan kay ka, ingon nga ka nga ikaw si Moses, ikaw si Noah, ikaw ang Ginoo. Pwede kayo na mga psychotic behavior. We've had residents before nga magsinggita sa ilahang kwarto kay mahadlok daw sila or unsa daw na. Diba, murag na nga kuan. Oo. We see these kind of kanang problems no sa mga movies, sa mga TV, but kung maka-encounter mo someone nga naay mga ingani, you would really say nga lisod kaayo lisod kaayo alaga. Lisod kaayo Oo, especially if family member nimo kinsa may mo atiman, di ba? Marang own family. Unfortunately, ang imong gusto atiman nun, dili po siya gusto magpaatiman kay wala po siya sa iyang self. Mura ra pog lipat-lipaton ka, no, ana. Bright bet pag kaayo ni silang mga tuhana. Kay nomdom ko Sir John Day kanang as a nurse, di ba? Naamang gyud tay kanang psych nato nga nursing na na-assign mi dito sa Davao one time. Ikaw na lipat-lipaton na usa ka kanang pasyente dito nga
tugtulog lang. So naami mga programs na gihimo siya tugtulog, gibantayan lang di ay mga kung Palipat. malipat mi mo ikiyas og ni ambak yun siya sa koral as in no. Grabe gito nga dinamo to malimtan nga kanang nga Given dyan na experience siya. na. So mas bright pa kay sila sa mga substance abuse to sila nga mga pasyente. And we've also had cases po no nga like tungod kay nahasa na sa mga pagpangawat para lang sa droga, murag na maayo na kayo mangilad og mga tao. So yes, it's true Joy no nga kami pod sa muang workplace nadyo mga times pod nga makurat na mga nailad mo dai mi ani ni. we thought Kaya yung istorya, may kayo approach. may kay mo bulatik. Abi ninyo tinuod. Oo, pero dili day tinuod ito. So muna siya ang isa sa mga posibleng nga effects makatuon pud sila minaro. Lagi. Oo, and during especially jud no kung nasa gunsunan like mga first few takes pa jud mo sa drugs, pwede ka nga mahimong irritable, dali ra ka masuko, aggressive kaayo ka, violent kaayo imuhang behavior nga in effect na noon kana makaguba na noon sa imuhang pamilya. There are also cases no nga disoriented ang usa ka tawo, impaired iyahang memory, di na siya makahinumdum kung kinsa ka, kung unsay tawag ani kanang unsay relationship ninyo, if kaila ba siya nimo. And there are times po nga naay mga distrust no, di kay siya mosalig sa imo, paranoid kaayo siya kay feeling niya ikaw tong tao nga mudakop sa iya, feeling niya pulis ka or napayuban niya kung mag-illusion sila no nga pananaw nila sa imuha kay halas ka or mananap ka or lugar ka nga mupaak. Dira na din sila mukuha sila kutsilyo ug kalit. Sa mao na di ay no nga mga instances nga mismo ilahang family member ginikanan ba ilahang patsyon o ana. So delikado gyud kayo, no? Oo, din ang Sa family. ang So pagmahal. kinahanglan na gyud na ana dito na gyud na sa rehab dili na gyud na inong nga diha lang gihapon sa panimalay kung naa kay na ato mga kabataan no nga itong kailan no mapaglaom. Ani na galing nga sitwasyon dili na gyud ingon nga safe nga dito Yes. na gihapon sila sa ato ang Kauban sa panimalay. kauban sa panimalay. And if ing ana gani kana dapat kay syempre in terms of addiction o usahay tricky kaayo if ang imuhang bata for example is maayo kay motago-tago nga pag-abot sa balay sulod diretso sa kwarto, di ba? If the parent or if the significant other notices nga medyo naanay changes sa character, dapat bantayan jud nga posible nga mo take jud siya balik, dapat mapugngan siya nga mo take and perhaps siguro if ma-disclose niya nga naa siya yung ani nga problem, mas maayo para as early as the addiction is starting, pwede na siya ma-prevent, dili na siya mo mapalabian. So dili ingon nga mag-denial pa ang mga parents nga kaya lang ni no wala ta kabalo. So kung ato ni reminder gyud ni sa ato ang makapaglaom nga dili gyud ta ingon nga kanang magkumpiyansa especially sa ato mga batan-on no kay mao gyud ni karon nga kanang kana ni sa kaaway na ba ni gihimo na ni sa atong kaaway no nga para mo destroy sa atong family pinaagi aning mga harmful substances. Oo. In fact, Ma'am Joy, no, if dili ka mabuang because of drugs, pwede ka, number one, mapriso. Yeah. Tungod sa drugs. Number two, if dako na kay kag-utang sa drug lord, for example, or sa situation nga nag-create ka og crime, posible nga ikaw ang maunay, ikaw ang mapusilan, madunggaban, maunsa ba, simba ko lang payo kung unsay kuan ana. And number three, syempre katong ending jud sa aning tanan kung mapalabian jud is posible jud ka nga mamatay, di ba? Which is we don't want that to happen sa ato ang mga bata or if not sa ato ang mga igsuon or sa any adults nga gusto og hapsay sa ilang kinabuhi lang, di ba? Because in addition now sa kaning effects of shabu, pwede ka nga mahimong homicidal or suicidal because you would wanna take in more, mangita kag pamaagi nga makakuha bisan pag hawid sa patalim, no? Mo create na lang og crime.
pwede po ka magka-Alzheimer's disease in the long run, di nakakabulong mulakaw. Like atong example na ako ganina no nga 70 years old yang kato amazing kay ito nga Oo. discovery no nga naana nga at the age of 40 plus nga iyang brain 70 plus nakaayo. na. Di ba? And also the chance of getting stroke kay anything gani nga, di ba, gimelt ang shabu, then gisulod na to sila sa ato ang lawas, manggahi na sila sa ato ang bloodstream. It could travel to the veins, the arteries nato, to the heart, and to the brain, that would possibly cause stroke. And syempre, if ma-stroke na, wala na, lisod na, wala kay paing na nana, medyo lisod na po. Okay. And also, we have the immediate effects no kaning increased heart rate, musaka ang ato ang count sa ato ang heart ug ato ang blood pressure, and naay mga irregular heartbeat. And ang pinaka-deadly nga effect sa ato ang heart ani is naa jud tay mga heart attacks nga mahitabo. We had a patient before, this year lang tong gigawas siya sa center. Paggawas niya sa center, after 2 weeks, gimingaw siya og shabu, ni-take siya og shabu. Wala, expired yun siya. Sayang kaayo. Kay chance na unta niya nga makabalik sa community to experience life. Nakagawas na unta siya no? Oo. Ang nahitabo na noon is ni take pa jud, nagka-heart attack na noon, namatay na noon, di ba? And of course, the heart is also affected with this. Mag-ubuha ta from time to time, kinaanay damages sa ato ang heart, and also chest pain. And you know, I've experienced chest pain before, and dili siya nindot nga feeling. Muratag gusto ta nga mag-oxygen na lang permanently tungod kay galisod ta og ginhawa, and we don't want to experience that right now. So kaning mga effects sa shabu no, para lang maka-realize pud ta sa mga tao nga nakuno na nga basin na ay chance nga ma-impluwensyahan ko, or para at least makatuon pud ta nga dili dapat ta mo take. Kung batan-on pa ka karon sa imong edad, posible nga even at 25 years old pwede kaayo nga tiguwang na kay kagnaong. Tungod kay bati ang epekto sa shabu sa imong lawas. Naputay ginatawag pud nga meth mouth. Ang meth mouth is since gina-inhale man nimo ang shabu, the same goes with smoking no. Gina-burn niya ang imuhang nerve endings, especially sa imuhang mouth, causing you to not salivate, dili ka maglaway. And if dili ka maglaway, dira na din manggawas ang mga cavities, dira na dayon manggawas ang ginatawag nato nga mandaot na ang ato ang mga ngipon, magka-damages na, and dili ninin siya dali na hinuon mabalik, mapangit na hinuon ka. And also we have the meth body mo ni siya ang kanang niwang kayo ka, very very thin, because with shabu usually aggressive kayo ka, dili ka gusto mukaon, mas gusto ka nga magsiligay na lang katibok gabi malimpyo na lang dyan yung kwarto bisag wala na iugaw. Ingana ang common, murag sige lang kag exercise sa shabu. And also we have what we call the child deformities. Luoy kaayo kay ang mga bata nato. Pwede nga mga inosente kay ni sila, pero pwede kay sila madamay ni noon sa imong addiction problem. Maanak sila nga sumpay ang kamot, daot-daot ang tiil, bungi, or naadyo siya deformity sa iyang lawas. If not, if physically completely siya, as what I've said, pwede kaayo nga naa siya ginatawag nga global developmental delay, wherein ang utok niya is, let's say, 5 years old, but ang iyang thinking is 1 year old. Di pa siya kabulong musturya, bisag 5-year-old na siya. Posible kaayo na siya. So, RA 9165, legally speaking, daghan issue nga pwede nga mahatag sa imo. Pwede ka makasuhan o pwede ka mamatay. And before we end this from let me just also advertise basin na ay gusto mag join ani nga event with the DOH Treatment and Rehab Center na ami kick-off ceremony sa November 13 sa Limkit Kai. If you would wanna know more about drugs, or if you would wanna inquire if you have a family or a friend nga gusto nimo i-call out kung si pwede nimo mabuhat, pwede kayo nga mo join karong November 13. We also have activities sa November 14 to 16, but sa mga ning center, sa mga residents, and also sa ato ang city
Yeah. Anti-drug abuse control council no naa sila yung mga set of activities po no pa-fund run sila ato ang miyaging mga adlaw, and the next few days na po sila yung mga lectures both physical and online. So feel free to visit their Facebook pages for this kind of event. Wow, salamat jud kaayo Sir Jun. Daghan kay mi na-learn no, ug daghan pa untan mga pangutana pero mubo ra gyud kay atong time mga kapaglaw mga ka-lifestyle. And I hope daghan ta nakutlo o na-reminded ta, and also being aware labi na sa ato ang mga loved ones, labi na sa atong mga teenagers no, kay mao gyud ni ang mga number one problem nato ginasagubang. And so we are so thankful nga naata ani nga program. So basi naa kay take away Ma'am Amor, or unsa man imong nakutlo nga lesson out of this nga lecture karon? Yeah, Ma'am Joy. Ako lang yung isulti sa ato mga ginikanan, no? Ato yung bantayan ato mga kabataan. No? Kay kining mama na ta, Yeah. mapil yun nato kung unsa ang gani mga problema sa pamilya, kung inatay member sa pamilya ngayon na ang problema, so kinahanglan yun nato bantayan ang ato mga kabataan, labi na natay makita nga nuraglahi na no sa mga pang istorya ni Sir Jun nga koan kanang magdiretso na dayon sa room nya dili na mag-apil-apil sa family activities ana ba. So mga kapaglao, mga ka-lifestyle ato yung iampo ang ato mga kabataan. No? Okay, so thank you so much for the time nga inyang imong gi-google ani Sir Jun. I know you are a busy person pero imong kaming gitagaan ani nga privilege you come here to give this lecture. So makapaglaom, salamat kaayo because your health is our concern. So I hope to see you next time here on Heal Thy Lifestyle.